Hi guys, we're back and karon magtuyok mi sa Kugon Market. Driving around Kugon Market. Banimi kay Manna. Direta right turn ta. Oops, direta sa Kevin Enterprises. Oh, Kevin Enterprises. Ay, nara di ang footstep. Footstep. Oo. Oops, my God. Direta left turn ta. Dagan. Oh, dagan nila display. Footstep. So, Dira gibalin na nila no bago na na. Oh, dito nakita sa Direta guys, left turn ta. Kay dire ga pangagi ang mga kuan di mga jeep. Dire sa left turn. Right, dire. Na dire ang mga di oro ba niya niya? Direta right turn ta, right turn. Pakakuan pa man di ba? Oh, motorila man. Wait, dito ba? Ano sa natin? Success Enterprise. Sige nga mapili. Direta left turn ta. Pearlmont na hotel. Ganyan. Okay, direta left turn ta, left turn. Left turn ta. Alright. Oops. Nadre yung UCPB. Bangko. Balita datoro ni sa left turn. Itong sa una dani mga manukan manidanhi. Manukan na wala na. Wala lang manukan. Dibalin sila dito. Tara sila dito din. Tanaw ka ng Edwin Barbershop. Dito sila. Ano sila dito? Mga manok. Manok nga buhi, Bisaya, boiler. Nara ang balita di ha karon lanbak man yang UCPB. Labian na naton niya. Okay. Okay, dari sa Meten. Gotek. Oops. Yun na. Oops. Nato dari baligyan mga butong. Dito.
Tapos na yung tabok, mga elders na to, mga Mananay. Napay mo, gawas. dire morning ko ano, main market ba? Siya, labyan na to diyon. Dire Para ang ano, Ace taste di de oro. Oro o Gaisano. Careful kita dire guys sa pag-drive na to dire kay kuan dire traffic. Dagan ka pa na book. Mga kuan klase-klase ng mga sakyanan. Dire. Na jeep. Nanay ng kuan Display na sila. display sila or gipapahawa. Pahawa siguro. Anak yun doon, nagkikain na na. Pahawa siguro sila. Takot na sad sila. Takot sila. Kaya, Pero wala. Tunyuti. Wala siyang Antonio T. House of, ano na siya? The first and original since Ano mo na? House of, ano mo? Nare, La La Victoria. Victoria Grocery. Kanina. Please. Say hi to the vlog. Direta, right turn ta. Okay. Ano na, Metro Bank. Dito ta padulong sa kuan. Sa Ororama. Okay. Dire. No U-turn. Fine jewelry. Okay. Mga siya mga okay is okay. Sun Circle. Ara. Gift Ara guys, traffic. Ororama guys. Ororama. Main. Catherine's. Sana dagan na ni Danhi. Kaling Mr. DIY, diya sa una ang DD Toys. Dito is. Diya ang DD Toys sa una. Hindi, mami. Yes. Karon DIY na kay nasunog mo to sa una. Okay, ever best. Mabaligyan sa mga tela. Ara si Bid Optical. Malinha ka building. Okay. On the road. Choking. Okay, direta left turn ta guys. Left turn ta rin. Pag-ibig. Pag-ibig. Diyan nga bang ganyan? At ang Mga okay. See? Okay is okay man, di ba? Okay, tara. Left turn ta, left turn. Left turn ta. Okay, humamil ka ng metal crab. Nadire yung STI College. Imong Alma Mater. mata. Di ko yan sa park. Asa siya nag-eskwela. Orotin Smith Center. Naro guys, Ororama. Check ang Ororama ha. May ngalan niya. Malagi pero Ororama na siya. Dire sa likod nga part dapit sa Xavier and STI. Muning YSU Marketing Corporation. Gapangon sa Ano siya? mga... Corporation na sila. Corporation. Buhat sa mga carton sa cake. Napudya tanan. Baking tins, mga baking products. Ganitong kuan sa una ba? Aling violi nga kananan. Wala silang rubid eh. Wala na dito. Nara guys, Orgianan So, City. same here. Nara Ororama. Ororama. Ororama Kugon. Kung nakadungdong ba mo atong German doctor nga host ka ng murag hospital, dani. Ni siya. Dire ba agyan? Dani mo gani. Nara ang German doctor so iha. Karon murag wala na. Agi sa Chado ni Dire. Ano ni? Movie Dream? More sa car na mo mga pura Mga old movies. mga cartoon characters. Dire din ta, left turn ta. Left turn ta.
Bookstore. Oo, National Bookstore. Alihanan ni sa Kalaanan, Kalaanan nga mga kuan. Lumbia. Lumbia, Gran Europa. Ano ni Sa National Bookstore. Ganyan tayo naroon. Terminal sa Balunan, may Gran Europa, Magban sa Gran Europa. National Bookstore. Oops, darita, right turn ta guys. Right turn. Ara dire ang kuan. Main road ni siya. Sa Kugon. Na dire mga TH. TH Cagayan. TH Cagayan na. Oh, Medyo busy na kay karon nga time guys kay alas 3:20 na. Sa mga maghapon na dire. Paghapon na sila man-display na dahil ng mga kuan vendor. Cagayan. Naraw Kugon Public Market. Tama. Yan. Right. Shoutout ko sa akong classmate nga RTA nga si Arvin Divina Gracia o si Raymond Bustamante. Ingat mo sa inyong trabaho. Ha? Makadarod. After 1 hour, napami dire na stuck mi sa traffic. Balik kami. Yun nita. Tara guys, okay sa ano. Dahil yung giata. Ansa? Naklaro na ka ganyan wala. Amot ng araw siguro. Pasensyahin namong sa amin guys kay ugaw. Wala pa nakaligo ang tag-iya. So ang sakyanan wala pa naligo. So parehara na sila. Bakong darod. Dirita. Dirita sa saan eh? Deluxe Hotel no? Wala stoplight dali ba? Okay. Desmart Deluxe Hotel. TH Cagayan. Left turn ta, left turn. motorcycle na. Motorela ng entry. Dire na denta. Last part. Taro, lagi ba? Dire ta, right turn. Then Shell na itong mga BPI. Tara. BPI.
salita. Enjoy ba mo sa among road trip vlog karon diri sa Kugon Market? If nag-enjoy mo, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye.